pagka makasala mo na ang kamatayon moabot gyud nato. Pero nakanindot lang kay ingon pa si Isaias 40 bersikulo 6 ug 8 di ay gisulti dinhi. Bisag mamatay ang tao, makabaton siya gahom. Mao ni nga 40 bersikulo 6 ngadto ni 8. Ngayon dinhi. Ang tingog sa usa nga nagaingon, singgit og ang usa miingon, unsa bay akong isinggit? Ang tanan nga unod baliliman. Kining balili nagpasabot og sagbot. Baliliman. Og ang tanan nga katahom niini maingon man sa bulak sa kapatagan. So kita daing tao gi-compare sa sagbot, gi-compare sa bulak. Site, ang balili nagakalaya og ang bulak nagakalaos. Tungod kay ang gininhawa ni Jehova nagahuyop sa ibabaw niini. Sa pagkatinuod ang katawhan baliliman. 8. Ang balili nagakalaya, ang bulak nagakalaos, apan ang pulong sa Dios nagapabilin sa walay katapusan. So kining pulong sa Dios kung ato ning ma-absorb ingon nga pagkaon kay ang 15:16 Jeremias na inyo nakaplagan ko Dios ang imong mga pulong ug ipangkaon ko sila ug kini mo'y kalipay sa akong kasing-kasing. Kini di ay pulong sa Dios pagkaon pero dili para sa tiyan. Unang nakoy panultihon nga namog na ang balaang kasulatan muhatod nato sa kaluwasan. Pero ang nasulod sa atong tiyan, muhatod nato sa kalibangan. Naunsay kapuslanan, maangko nimong tibok kalibutan, ang imong kalag mawala. Kining tanan, way kapuslanan. Pinaagi sa pulong sa Dios nga dunay gahom, bisan pag mamatay ang tao, buhi siya sa tubangan sa Ginoo. Ni ay pruiba, usa ka tawo nga pinakaunag yung namatay, pero hangtod karon buhi gihapon. Tungod kay iyang gi-absorb sa iyang kinabuhi ang pulong sa Dios. Hebrehanon 11 bersikulo 4. Tungod sa pagtuo si Abel mihalad ngadto sa Dios. Sa labaw pa kahinalangpon nga halad inihaw kay sakang Kain. Nga pinaagi ini siya na uyunan ingon nga taong matarong nga gipanghimatud-an sa Dios diha sa pagdawat niya sa iyang mga halad. Siya patay na. Ha? Ngani tungod sa iyang pagtuo siya karon nagasulti paghihapon. Patay na si Abel. Kay siya gyud ang pinakaunang namatay sa record sa Biblia. Kay pag-ingon sister nga, pag-ingon sa Dios nga kaon mo tanan dinhi. Gawas nining isa nga nasto nga kay panahon mo hikap mo kaon mo, mamatay gayod kamo. Giprovide na sa Dios tanan daghan, pero ang tao kay osisiro maogoy iyang tuyo-tuyoon kadtong gidili nga man. Nganong lami ning gidili man naghimo kog kanta na sa akong YouTube, nganong lami ang gidili. Kung wala pa lang ta mosupak ang tao kay daghan man gyud gi-provide, dili unta mamatay ang tao. Pero tungod kay ang tao gitagaan man sa Dios og demokrasya, nipili man sila ni adtong balaod sa Dios nga gidili nga makapatay nila. Pero nakanindot lang kay girecover sa unag yung namatay. Di man si Adan og si Iba ang unang namatay. Ang ilang anak nga si Abel girecover ang kapait sa ikot sa sala nga moabot ng kamatayon. Ang nakanindot man yung iyon nga bintaha og mamatay ta nga makaabil ta sa kamatayon ni Abel. Nga naman kay bisag patay na hangtod karon buhi paghapon. So mao ni ang gahom sa Dios. Og niya ang gisulti po ni Ginoong Hesus na bisan pagkita karon moabot man natong kamatayon, ang gahom sa Dios mao ni 11:25 dinhi sa Juan. Walay doktor sister nga nagpasalig og sama ini. Walay doktor nga nipasalig og sama ini. Tanawa to ha? 11:25 dinhi sa Juan. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mosalig na kanako bisan pa siya mamatay, mabuhi siya. Sumo ni ang gahom sa Dios. So walay doktor nga akong nadunggan sukad. Mosay sinta namang ko sunod tuig. Ruwa pa ko kadungog og doktor nga nay niingon nga ayaw kabalaka kay imong pasyente kung mamatay ni ako ning buhion. Wala. Way gahom ang doktor nga sama ni ini. So kining pulong sa Dios kung ato ning maabsorb bisan pag moabot ning gitawag og kamatayon, ang atong kamatayon temporaryo murag natulog lang ta. Unya kining Biblia tultulan ta niya kay mahimo nato ning giya. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3 15 ngadto 17. Atong tan-awon ha. Unsay mahimo niini? Mao ni ang kahimuan niya. So dili ni nato makaplagan
sa bisan asa man nga mga tindahan, mga establishmento, ato lang ni makaplagan pinaagi sa pulong sa Ginoo nga dunay gahom. 15 ngadto 17 nag-ingon dinhi unsay mahimo ini sa atong kinabuhi og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So kini di siya ang dugang ng lig-on nga gahom sister mohatod ay nato ngadto sa kaluwasan. Unsay masihanan pinaagi lang sa pagtuo kang Kristo. Nakakita ba tan Kristo? Wala. Kay dugay ng panahon na nagpakamatay siya sa kalbo sa krus ug karon Hebrehanon 1:3 tuwa na siya sa trono sa kalangitan. Pero pinaagi nining atong pagtuon kining balang kasulatan ihatod ta ngadto sa kaluwasan. Ngano man tungod kay dunay mga butang atong gikinabuhian karon akong mama sa una pagka makadungog mensahe kay manalabtan man gito siya pag makadungog mensahe mo ingon ra gito siya dayon ang iyang depensa maura kay wa man siya kasinatian sa Biblia kung unsay akong namatag kahayag mo'y akong pagkamatyan. Nindot kay nga pinulungan. Sigurado man ang kamatayon pero ang problema ang kahayag kung tinuod ba nga nabatnan. Unang kami nasabtan na mo ang balang kasulatan nga dunay gahom nausab nya ingon si 16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. 17 aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Mao ni nga ang trabaho sa balang kasulatan muusab nato, mobadlong nato, mosaway kung unsa man ang angayan nga buhaton. Mao ni nining sayong kagabion atong pasalamatan ang Dios nga diin niya sa atong gilinhawa atong gibasa ang Espiritu sa Dios ni asong ilong. So mauni siya ang kapital nato. Bisag unsay atong mga buluhaton, kining ni asa atong ilong dapat nato tagaan og panahon ang Dios. Maayong gabi diha daw. Naguna-una na lang mi kay murag ang panahon bulawanon man amo ning gihisgutan ang balaang kasulatan karong gabi. So tingali sa sunod panahon murag medyo mo increase tag oras para na maka-apas-apas gyud ta. No, okay ra man kasi mo ha. Nga makadungog pud ka nga duha gyud mo. Karon murag nabitin kag gamay kay naami schedule pud sa pako nga napalpak gabi Muna ko lang gipasabot nga agi lang kay mo sayo-sayo lang mi dito kay mudagan pud mig pako karon. Mo adto mig pako karon human kay lisod og balibaran ang mga kalag nga nagapaabot sa pulong sa Ginoo. Sa mao ni nga dinhi sa katapusan nag-ingon unang Timoteo 4 versikulo 13 second to the last nga teksto nga atong basahon. 4:13. Kogihi ang pagbasa sa kasulatan ngadto sa kapunungan og ang pagmaymay og ang pagpanudlo hangtod sa akong pag-anha diha. Mao ni nga kugihan. So ang pagkugi kini siya sister Urchel dili lang mahuman nato og usa lang kasesyonan tungod kay sa ako nang ingon 31,800 ka bersikulo ang sulod sa Biblia. Manang gibasa nako ni, nahuman nako ni siyam ka buwan. Kadi manggid sunson kay imo ning sunsonon matinuod tong ilang yung makabuang. Manang ang pagtuon sa Biblia step by step. Kay kung imo ning basahon sama lang sa comics na wa gid kay makuha. Mao ni atong pagtuon topic by topic. Karon ang atong gisgutan mao ang pulong sa Dios nga maoy iyang gahom. Na mapabag-o sa tao, kuna ingon lang dili kugihi. Maayong gabi kugihi ang pagbasa sa kasulatan. So ang pagkugi dili ni siya mahumag kausa. Mao nang karong 9 to 18 na atay proceed diha gyud matag gabi dili pag naigo muna nga advance ta magtuon ta sa iyang pulong ato ning hisgutan matag panahon nga wa pa ta mag-proceed dito naka-advance na ta kanunay og pagsusi dinhi. Okay na po yung mga butang atong hisgutan dito nga ato pang mapalawman ang pagtuon. Mao ni nga dinhi sa pinadayag 1 versikulo 3 mao ni ang atong benepisyo nga makuha. No, benepisyo natong makuha. Nya kay murag second to the last man na pa joy pakapin kay ginamos bitaw na may pakapin. So pakapinan pagid nato ni usa ka bersikulo human ani. Na? Atong basahon ingon dinhi. Bulahan ang tao nga ngadtos kapunungan nagabasa sa mga pulong sa propesya. Na nabulahan ako kay nagbasa man ko. Ngayon pa dinhi,
og bulahan ang mga magapatalinghog og magatuman sa naisulat ni ini kay ang panahon haduol na. So ato pa ni masigutan nato sunan ug unsa man ning buti pasabot ni ining panahon nga haduol na. No, tingali ugma di pa man ta maka kasi siguro diri no kay naa man putoy to sa pikas no. Murag duha gihapon ni ugma kay pagkahuman diha murag mudagan na punta sa junction. O ilahan ni Niliboy kay nagtapok pud sila dito, ubay pud sila dito na nagatapok. Nang doble pa kung makay dito mga inaron, mga inaron nga oras maapas ya nila. Sige lang kay sa sunod ato lagi ni plaster nga dili siya magsapaw aron dili tayo murag hinanali ang panahon. Pero mas may man pud ni sister ning ginagmay ra kay kung sa nagkaon pa dili pud ta maimpatso kay kanang kaon pod nga dinaghanay na makabutod pug tiyan nga ang pulong sa Ginoo kay sama man is pagkaon. So ang Giyos maniri ko notres, bulahan ang nagbasa, bulahan ang nagpatalinghog og ang mga nagatuman sa nasulat dinhi. So man tay tumanon kung di ta kabasas na nasulat unsa di nasulat kini anha pa nato pamalandungan nga angayan nato ning tumanon og di po nato tumanon naa ra pud sa tuwa basta kay sultihan ta nga mao ni ang gahom sa Ginoo. Mahatag nato kinabinday. Sa katapusan dinhita pakapin 5:39 sa Juan. Unsa man ang atong dako gyud nga katuyuan nganong ato ning gitun-an ang iyang pulong 5:39 nag-ingon. Kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Kini di ay pulong sa Dios mao ni mohatag nato kinabuhing dayon sa atong giagian ang 11:4 sa Hebrehanon si Abel patay na apan hangtod karon nagasulti paghapon. Buti pasabot nga ang iyang espirituhanong kinabuhi buhi hangtod karon ang iyang lawas nun kining lawas natong madugta naa naman siyuta pero ang iyang espiritu tungod sa pagtuo buhi siya hangtod karon og iyang dawaton ang ganti niya nigbalik sa Ginoo ang kinabuhi nga wala nay katapusan kining lawasan nato madugta ra man gyud ni madugta ra gini pulihan gini mo nang ako sige kog tan-aw sa amin milabay nga mga 10 anyos murag akong lawas murag og nila pa medyo matso-matso pag yun. Itong pagpangaligo dito pagpa-picture na ako silang gingnan nga siguro hahang gawa sa picture kanang tambok ko. Pagtanaw na ko sa picture tama yung iyong jinjin nga mura naman kag altuiris pang. Payatot naman ka. Kung kini day atong lawas mag-anam gyud siya kahunlos tungod kay ang Dios dunay plano nga kining lawas sa atong biyaan ilisan niya kinabuhi nga walay katapusan. Kaya bisa kung saan na to moabot na kang 60, 70 si nanay ug tatay itong among giadtuan nanay tatay Casimiro 83 unya si nanay pod 80 mo tong pagadto namo nagpaampo na gid kay si nanay ang iyang kuto-kuto gasakit unya si tatay maglisod og tulon kay matuk-an na siya o ako gani matuk-an naman gani kung wapagi ko sa 60 so mao na yung atong lawas nga manunuton pasusihon ta sa balang kasulatan aron makaangkon tag kinabuhing dayon. Atong ipadayon. Ngani kini mao ang nagpanghimatuod may tungod kanako. Kining gisulting kining iyang mga pulong. Mao ni ang nagpanghimatuod kabahin sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini karon agi og introduction sa atong pagtuon pagpaila lamang ining Biblia nga atong gitun-an nga mohatag ini kinabuhi nga walay katapusan. Panagyan ako, ang malang kasulatan, matod sa kinabuhi mo katapusan, mga atong kinaon, matod na nato sa wala na naman. Matod naman siya, atong pagpaningkamot, matag-adlaw, matod yung purpose, masundan atong tiyan. Hindi ang padulungan, adto ni sa CR, kay mulabay ra magilitan. So, nining gabi, salamat kaayo sa panahon, o ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Tingali sa sunod nga panahon, sister,